Mayong adlaw mga bana, dili pasabot nga minyo na ta ug naa na tay mga anak, okay na nga pasagda nato ang atong mga kaugalingon. Dili rason ang busy ko para pasagdan ang lawas. Ang panglawas ug bisan ang atong hitsura. Tan-awa ninyo atong mga asawa. Bisan kapoy na sa balay, sa trabaho, sa pag-atiman sa mga bata, naningkamot gihapon sila. Naay skincare, nag-amping sa lawas, nagtinguha nga mahimong representable. Dili kay para sa ilang kaugalingon, para pod sa ilang pamilya o para sa ilang bana. Karon, pangutan-a imong kaugalingon kung ikaw naa sa ilang lugar. Ganahan pa ba ka makiguban sa usa ka tawo nga way pakabana sa ilang kaugalingon? Dili ni insulto, reality check ni. Mga bana, ang pag-atiman sa atong lawas, respeto na para sa atong asawa. Respeto sa atong kaugalingon ug labaw sa tanan, respeto sa Ginoo. Kay ang atong lawas templo sa Espiritu Santo. Dili kinahanglang mahimong model. Dili kinahanglang mahal nga gym. Kinahanglan lang disiplina, responsibilidad ug pili matag adlaw nga mas mamahimong maayong bana. Ayaw hulata nga mawala ang spark bago ka mulihok. Atimana ang imong lawas. Atimana ang imong kaugalingon. Kay ang gugma dili lang ipakita sa pulong, ipakita pod sa pagpaningkamot. God bless you all.